Hey guys! Welcome back again sa aking channel. Kung ikaw ay baguhan pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and comment down below, guys. So guys, karon guys, mag-Bisaya portion tayo. Bisaya portion. So, kabalo naman siguro mo guys na ako is taga-Bukid. So, karon mag-Bisaya tati ko. So, nalang ko gustong ipakita niyo guys. Guys, sa una, diyan kayo mananong. Charot! So, ipakita ko sa inyo ang akong tinanong nga mga lansones na namunga na karon. So, kaya every kay English na naman, Tagalog, pag-Bisaya lagi dahil para di ka magbulol. So, kada bulan sa October antod sa November or December, mabutan pa siguro December, di ko sure. Pero karong buwan na, karon tuig guys, namunga ang mga buwahan. Buwahan ako nga tinanong. Charot, di bitaw akong amahanin halag tanong or mga kabilin pa sa akong mga lulo-lula kaniadto. So karon namunga na siya guys. Pagka niaging tuig, wala siya namunga. So karon namunga na siya. So ipakita ko sa inyo. Lalo na naman guys. So ipatanaw na ko sa inyo kung unsa ka adunahan ang among buwahan or tanong sa akong amahan or sa inhan sa akong lulo sa akong lula. So karon guys, akong ipakita sa inyo kung unsa ka bunga, unsa ka daghan ug bunga kay niaging tuig wa siya namunga, karon namunga siyang tuiga. So pero di pa kayo siya tanan hinog, hilaw siya, pero makaon na siya, nay hinog. So karon, sige lang ko balik-balik karon. So karon ipakita na kanyo kung gusto niyo mukha og buwahan, tapusan ng video, mananing video hantod mo. So let's go guys. In 1, 2, 3. Yan ay. Kapay, Justin!